RGFM 100.9. The station with the best music. You stand up high, love you for life. You're the best of radio, the radio of my life. Radyo Bulano. RJ 100.9 FM. Kining mong musunod nga programa usa ka binayran ang mga pulong ug ang iyang giskutan iya lamang sa tagdumala ning maong programa ug way labot kining maong sibyahan. Alang sa ato mga seniors, no? Palangka sa gobyerno. Daghang benepisyo alang sa mga senior citizens. Okay, dito maglangay mga higala. Ang una na to nga ibalita sa mga senior citizens nga ang inyong pensyon. Aminaw mga senior citizens. Katubang sakop sa social pension for indigents program, no? Kay dili lagi puntanan na seniors. Aminaw, dili man tanang seniors lagi na appeal ni ining pensyon. Okay, matud palagi na ako no po'y mga seniors nga naipensyon sa SSS, sa GSIS. Pero ako gipabuton, dapat tanan oy. Pila ra bagod ang taon ng ilang mga pensyon. Gagmay kayo. Nga tini magkabatan unta, di ba? Daghang maintenance, oy. Ha? Daghang maintenance kung magkabatan unta. So, sige na lang, ha? Kaya basin po, ini si Presidente Bongbong Marcos, yan ang aprubahan katong universal pension. Katong nga balaod, maghatag na to og pension sa tanan. 60 years old above. Gipanday na karon sa Kongreso. Pero malagi na, dugay kayo. Hagbay pa ng balaura. So, hinaot na lang unta. Hinaot ang kining presidente na to karon, Bongbong Marcos. Kaya napabiyan na si Mama. Si Imelda. Buhi pa mas Madam Imelda, di ba? Buhi pa, oy. So, senior. Na si Mama nga senior. So, hinatunta nga si Presidente Bongbong Marcos, magkauna-huna nga tagaan ng pensyon tanan. Wa na'y daghang kuti-kuti. Mga dato na siya, na'y anak abroad, kadaghang istorya, oy. Pila ra ng pensyon po senior? Tag 1,000 raman. Nga ihikaw pagyod. Sige, so ang ako balita, anya? Mga senyor, ang inyong pensyon, July, August, probably September, no? Pwede ganyan, masayo pa anak. September ihatag na, ha, mga senyor, minaw. Pero, tulora ka bulan. O, karon tulora ka bulan. Kay gihimo na nilang by quarterly na. Diba sa niagi na dawat ninyo 6,000 man to, diba? O, 6,000 to, unong to kabulan. Karon, ilan na pong giusob, porbeda usob-usob. Naghana usob-usob, eh. Sige na lang. So, tulo ka bulan ra ihatag karon. July, August, September. So,
So 3,000 ra inyong madawat. Bida oy. Oh, mapalit para ba ang tag-cellphone si Lola? Sige, 3,000 ha. Kunya, andaman na baya. Sus, pastilan, magkarakara na pod mo. Andaman na ang inyong mga ID. Siguroan ninyo inyong ID nga narabay ubang senior nga ilang ID na basa, na dunot na, pailisi na og bag-o, ha? Pailisi nagbag-o kay inigtunol sa kwarta, pangitaan man mong ID. Kunyag imong ID, di na mabasa, gumok na ayaw, malangan ka. Posible pang dili mahatag. So karon pa lang ha, mga senior, minaw. Kanang inyong ID, siguro ninyo ha. Ugdaan na kayo, ipabag-o na. Walay bayad, ha? Ingna ko, og na ay magpabayad, ha? Okay. Ipapreso ta na sila, magpabayad. Walang bayad ha, walang bayad ng ID sa senior. Pailisin na inyong ID, og di na, og kuha na kayo, dunot na, nabasa, di na mabasa, ilisin na ha. So, muna akong balita ninyo karon, hapit na. Posible gani og August. Pila ra guna ang kwarta i-download sa munisipyo, nga ang munisipyo na maoy mag-distribute. So, sayo na kaayo. So, adam-andam na hawa na mo. Napoy mo atong Mindanao, mo atong Manila. Ayaw. Kaya di na ba pwede ron ang kuhan? Kanang authorize lang. Dili na pwede. Ug nagligad na, pananglit bedridden, ang senior, di nang kalakaw, ang taga-munisipyo gyud may muhatod. Mo na nakanindot, no? Nindot kayo. Ihatod nila, aron masiguro gyud nga ang senior mo'y nakadawat. Di ba? Dili na tugutan tong kaniadto nga naaray may authorize nga mo'y mukobra. Si apo, kinsa na anak, mo'y authorize. Pag sumada og madawat ng kwarta, dili mo abot sa senior. Gitaya og swertres. Ayaw. Okay. So, muna na, sigurado na nga madawat ang inyong 3 ka bulan. Kay gitunga-tunga na nila. Every quarter na, every 3 months. So, 3,000. Kunya, akong gingon, andama ang ID. Nga, ug mahimo bag-o. Aron mabasag yun, way dagang kuti-kuti. Andama ang ID, kunya ayaw na mo lakaw-lakaw. Kunya ra, og makadawat na pensyon, ana ra atog Mindanao ba, og ana po, senior nga laagan, oy na Kunya, mga anak, minaw. Aron si tatay, si nanay, nga mga seniors na, dili na magbiyahe-biyahe, kaya muduaw ninyo, oy, pastilan, oy, kamoy duaw nilang lula o lolo, oy. O tigulan na silang nanay, tatay, mo pa'y mo biyahe, matog Mindanao, asa diha, kay muduaw sa mga anak, ay dili maayo. Dapat kita mga anak, may muduaw. Ugmahin mo, every 3 months, ugmahin mo. Kaya silang nanay, tatay, pastilan. Oy, ang ilang mga adlaw baya, kuha na, inihap na. Kada adlaw, ihap, minus, countdown na. So, ugmahin mo, ug natin panahon, duaw na to silang nanay, tatay, silang lolo-lola. Atong ihatag nila ang pagmahal karon. Karon nga na pa sila kauban nato. Okay?
Okay nyo, kini si Fred Amora nga inyong kauban yun sa hirap at ginawa. Sa hirap at ginawa. Makikuban ka ninyo na may uban kay makikuban ra og ginhawa. Makikuban ra ba og maayong panahon? Ug daghang kag kwarta labi na makikuban nimo kay daghang kag kwarta. Pero si Fred Amora makikuban ka ninyo sa hirap at ginhawa. Ulan man o uminit. Diba? Sa linaw nga panahon o sa habagat, amihan, magkuso-kuso ang hangin. Andito lang si Fred Amora. Makiguban kaninyo. Kanunay mo damay kaninyo. Maminaw kaninyo. Inyong kasumbungan. Fred Amora, palagi, always at your service. Okay, so ning tungora, di gid mahimo og hingantahon manggudta. O hingantahon ni Fred Amora. So tuguti kog muhatag kog awit ninyo ha. Akong awit ba? Ako ning ni-record yun. Daghang nipalit ani sa plaka pa ni. Daghang nipalit. Ini akong kanta na, ako man ni na-record ni. Plaka ba? Daghang namalit. Damalit sa record ni Fred Amora. Nakubag tungod kay hingangay sa kanta. Ay ila din gipalit ang plaka mga higala. Kay ipalina di ay. Kalimaras ay. Kani bitang plaka mga higala. Og inyo nang dagkutan ka ng plaka. Baka nang itumon. O sa una diha daghana. Karon bot na po ba'y plaka? Ug dagkutan na nimo kay perti isuga ang baho ana. Mo nay pangwagtang ko ng mga panuhot, ipalina. Mo ditong daghang namalit sa akong plaka. Pasila. Okay, so ning tungora, mangita ko kanta nga kana yung gikan Diyos kinahilad man sa kong kasing-kasing ba. Ako ni pahinungod ninyo ha. Sige. Gikan ni Fred Amora. Pahinungod sa tanang palangga niya. Tanang palangga ng mga senior citizens. Sige, alang kini kaninyo ha. O dapat dugang awit. Nagoy halad kaninyo. Okay? So, amping ha. Amping taganunay. Ang ato mapagpasalamat din ato kalimtan sa Diyos. Amoy naglalang. Nagbuot sa atong Balik ng taon, ikaw lang walay pa ang ibang ko.
ako ning panungod ha, kaninyo tanan. Mga palangga na ako nga mga senior citizens. Kasing ko, umubalik ka lamang, magahulat ako. Adlaw gabi, ikaw ang pinahandong ko. Pinangga, balik na ikaw. Ikaw lang walay laypa, ang higmaon ko. Pinangga, balik na ikaw. Ikaw lang walay laypa, ang higmaon ko. Moto ang awit ni Fred Amora, mga higala, na nagdala sa atong takna. Alas 11:27 na, mga higala. Pastilan. So, dali oras oy. So, padayon ta sa atong panaguban. Dini sa atong tulumanon. Woohoo! Happy hour. Happy hour alang sa mga senior citizens. Woohoo! Musta kayo? Musta kayong lahat? Musta mga senior citizens? Hello mga palangga kong seniors. Diyan sa Barangay Trinidad. Oy. Atong sukitik paminaw si Ponyong. Oy Ponyong. Kumusta ikaw? Atong higala. Atong body tunay nga atong kasama sa hirap at ginhawa, si Ernie Morillo. Si Ernie Morillo galing ng Dubai ito. Of course, ha? Gikan sa halayong nasod, may pauli gyud sa iyang yutang na tawhan sa Gindulman, Bohol. Salamat, bro. Ernie Morillo sa Barangay Trinidad, Gindulman, Bohol. Ada mga text ninyo. Sir Fred, salamat kaayo sa imong tabang. Ay, salamat. Mamo na ating kalipay mga higala, no? Sa atong mga ginagmayng pagtabang, sabi sa pamaagi. Ang kalipay lang nato, no? Wa ta maghulat og balos. Wa ta maghulat og balos. Ang kalipay lang nato kanang naay magpasalamat. Salamat ngadto sa kahitasan. To God be all the glory. Adto ta magpasalamat sa kahitasan. Sige. Ada pa text. Sir Fred, salamat kayo sa pagtagad sa bayronon sa tubig. Kay
pertigyo dako ah. Oh. Okay, ang ato pasalamatan ang ato mga konsehalis, no? Labi na si Vice Mayor, no? Senfor, Engineer Senfor Labastida na naningkamot yun nga makita ta sa mga tubag sa atong pangutan na kalabot ning kalit kayo nga pagtaas sa balayro nun sa tubig. Okay? Salamat sa mga konsehalis ug kang Vice Mayor Engineer Senfor Labastida. Okay, text ni Governor Aris Umentado. Indo tay. Nung Fred man ni siya nako day. Maayo pay mo arika. Oh. Maayo pay mo arika. Miss you too. Uy, miss you too kuno. Salamat Governor Aris Umentado. Suki nato ning ating paminaw. Karon na bakasyon siya karon kay lagi na suspenso man ang atong gobernador. Langhiya ning kanay. Ombudsman man to. Ombudsman man nakapasuspenso. Sagwa siya labot gi-apil. Pero bisag na suspenso si Governor, perti gihapon, di mahalo na. Mga mga barangay, kalungsuran, aron makighimamat sa katawan ug mususi sa mga proyekto. Okay, yan pa yung mga text inyo dito. Ito ning na udto nagbasa. Sir Fred, 72 na ko. Wa, gihapon ko i-appeal sa pensyon. As nila na eh. 72, priority dapat ni. Unsa man nga lungsod be, text balik be. Unsa nga lungsod ni? 72 na ko, wala ko i-appeal sa pensyon. Ay text unsa nga lungsod kay akong tawagan ang inyong OSCA, Office of the Senior Citizens Affairs, na may mag-atiman sa mga seniors. Dapat 72 na gud imong edad. Priority na ka. Dapat gi-appeal na ka sa pensyon. Ay, pa. Sir Fred, naamang kahay cash gift sa mga senior. Cash gift sa mga senior. A birthday tali pasabot niya ano? Dala. June ko nag-birthday. Birthday lagi. Wa ko kadawat, Sir Fred. June. Uy, dapat na dawat na nimo. Ha? So man gindulman ba ni? Ay butang lagi unsa nga lungsod niya, uboy di imong ngalan ha. Kaya to palo apo ni dayon.
Kung nag-birthday kag Hunyo, dapat nadawat na nimo. Sa Gindulman, ug ako masayop, 400 pesos. Mayon na lang na. 400 pesos. Pero, nakanindot sa Gindulman, wag niyo pili, no? 60 years old, pataas. Basta 60 na ka. Senior naman kag 60 ka. So, sa Gindulman, makadawat na tanan. Pero, gamay-gamay lang, no? 400. Mayon na lang na, kasi wala, di ba? 60 above, basta mag-birthday, doon ay 400 cash gift. Kwarta gina, 400 pesos. Ada pa, Mr. Alfredo, your Palawan. Uy, Palawan ba din eh? Still, mo nindot nga text. Nindot nga text ba? Basta di kag Palawan. Oh, nindot ah. Kaya pa, Sir Fred, shout out ni diri sa Sirabulyones. Pinangga ang mga senior ni Mayor Attorney Mike Doria. Mo ba? Oy, Sirabulyones, kumusta mo diya? Sirabulyones. Sirabulyones, text mo sa ko, abe. Wa ba maapil og ka sa pakadot, ha? Wa ba maapil ka suspenso ang inyong mayor diya sa Sirabulyones? Kay pertindaghanang mayor na apil sa ombudsman. Langhiya ta ombudsman, oy. Text mo sa ako, ha? Nya regards ko ni sa inyong mayor, ha? Atong panyero partner na to. Si Attorney Michael Doria. Attorney Mike, Mayor sa Sirabulyones. Kumusta ikaw dyan, Mayor? Okay, di text nindot kayo. Sir Fred, nindot lagi ka mo kanta. Oy, nindot ba? Nindot lagi ka mo kanta. Wa bay bali plaka. Oy! Kining bali plaka mga higala sa among panahon ba? Abot karon, no? Mga seniors. Ang bali plaka laing awit ipasabot na. So pagkantahon ko laing awit. Ubida ha, tinuod ng imo nga. Nindot ko nung kanta, Predamura. Bebe, sige. Mangita tabe. Mangita guta kay na ay nag-request. Sa man itong mga kanta ni Sir Fred Amora. Oy, kaya mga kanta nga gwapo ba? Sige. Kadtong sa man itong kanta ni Sir Fred Amora nga. Kani, salamat o Diyos. Paminawan niya kay bahig Ginoo ni. O minaw mga seniors.
Kitang mga senior ba, kinahanglan magpaduulan tas Ginoo. Paduulan ta kay buhan ni nag-interview dito. Oh, nag-interview ba sa gangaan sa langit? O naman San Pedro dito. Mangutana man San Pedro og sig paminaw bakas programa ni Fred Amora. Og di ka sig paminaw na. Sig di ka kasuod sa langit. O na bahay Ginoo nga kanta para sa Panginoon. Sige, ako'y kanta ni. O, tanaw na to ha. Sige, salamat sa nag-request. Sige. Sige. Aha. Okay. Mukanta si Fred Amora og kaning kanta ha yang awiton. Salamat o Diyos. Nga mo ni title sa kanta. Salamat o Diyos. Kung ano mga higala katong gibinisaya ni nga Autumn Leaves. Autumn Leaves. Frank Sinatra man ni siya. So, gilapatan og Bisaya nga lyrics o giawit ni Fred Amora. Sige, ato paminaw na. Asar ba? Oy, Fred Amora, asar ba ka? O, dira. Salamat o Diyos sa guma o kaluy mo ang ginabuhi ko, gilugwayan mo, itugyan ko, kining tanan sa imong mga kamon, isalin ko. Bisan pa man among buhok buti na, bisan pa man ang among pananaw hanap na, luyuning tanan anak ka sa among giliran, gipangga mo kampi adlaw tanan. Lord, salamat sa gas sa katuigan nga mong gihatag ka namin. Panalangin ang among pamilya, ang among mga mahal sa kinabuhi. Salamat o Diyos sa gugma o kaluy mo, ang kinabuhi ko, gilugwayan mo, itugyan ko, kining tanan sa imong mga kamot, isalig ko. Bisan pa man among buhok puti na, bisan pa man ang among pananaw hanap na, luyo nining tanan alaka sa among kiliran, gipangga mo kami adlaw hanglan. Mao to ang awit ni Fred Amora, no? Pastila, no?
gikan ba to sa akong kahiladman ko sa akong kasing-kasing, no? Ngayon, gid, magpasalamat ta sa Ginoo kay gasa na baya, no? Sino na? Kining niabot ta aning katuigan na to. Nahimo kan senior citizen. Gasa ka na sa Ginoo, oy. Diba? O, tarawa, ubang, ato lang panag-iing ba? Ubang tao. Gani, mga kwartahan ang uban, di ba? Mga milyonaryo. O si, katong nag-imbento ba aning computer, Steve Jobs. O Steve Jobs. Bilyonaryo. Bilyon siya nag-imbento aning Microsoft, mga computer. Bilyonaryo, Steve Jobs. Pila edad nga namatay? 55. Di ba? So kita, gasa sa Diyos ka na ito king katuigan nga atong naangkon. So, salamat o Diyos, no? Salamat o kining tanan atong ihalad. To God be all the glory. Okay, we have 10 minutes na lang, no? Usa mag alas 12. Basig na inaniod to diha, Sige, sayaw-sayaw. Ayaw lang ikumpas-kumpas na tinidor kay matusukan niya ta. Okay nga, balikon ako pagpainumdum. Gamay na li atong nabilin nga minuto, balikon ako. Nga ang senior, ang inyong pensyon, ihatag na karong September. 3 ka bulan lang, Dili parehas kani adto nga kaniaging payout 6,000 man to, 6 ka bulan. Karon gihimo nilang quarterly. So, tagutlo ka bulan, 3,000. Okay, mga pensyonado nga seniors, social pension, 3,000 ang inyong madawat kay gihimo nilang quarterly, every 3 months. So, okay na, no? Nya, pagka November, na po may lain nga 3 months. Okay? So, andama baya sa kunang ingon, inyong mga ID ninyo nga kinahanglan tataw pa, tinaw pa nga mabasa ang inyong ngalan, inyong perma, ug ang inyong litrato. No? Kung daan na kaayo, pailisi na kana. Adto sa buhatan sa OSCA, pailisi ka na. Walang bayad. Pailisi ka ng ID nimo ug bago. Okay niya ni ay mga ginagmay pamalandong ba? Pamalandong nato nga dili gid nato ni kalimtan. Dili kalimtan ba? Kita mga seniors ba? Minaw, mga senior. Samtang niya patas kalibutan ba? Dawaton na tong kamatuoran nga di ta magluno. O di ta magluno. Na ay katapusan ang tanan. Tanan-tanan butang na katapusan. So, atong kinabuhi na po'y katapusan. So,
ato ng pangandaman, dili kayo kung sa pagpangandam, pangandaman nato nga ang musunod. Minaw. Minaw ba? Naman tayo mga anak, nga musunod nato, ganyan ang buhay, di ba? Ang buhay is parang gulong. Kita na si babaw, pagkasunod, doon na ta silawom sa yuta, ganyan ang buhay. Gulong. Gulong ng palad, di ba? Karon na kasi babaw. Mabutang adlaw, nga na napukas ubos. Dito gyud sa ilawom sa yuta. So pangandaman, sa uman, ug namoy kabtangan, minaw. Ipahalo na ninyo karon pa lang. Namoy kayutaan, palang tamay. Nay mga seniors nga nay kayutaan. Karon pa lang samtang naa pa ka, buhi pa ka, makita nimo ang kalipay sa imong mga anak, aron dili sila mag-away-away, ibahin-bahin na. Mag-hire ka og surveyor, ipasurvey, ipasipak, bahin-bahinon ba? Equal, ipasabot, angay, huwag mamintaha, ug 5 imong anak, di ba? 5 imong anak, 5 ka hektarya po na imong yuta, oy, tagsal sa ka hektarya, tagsa ka hektarya, huwag maglalis, huwag daghang, kuti-kuti nga, aho dako, kaya ako'y gaatiman ni tatay, ako'y gaatiman pagkatiguang ni nanay, dako akong bahin, ay ayaw, angay tanan. Sumanay ako nga pahimangno, kaysa ko nang gingon, dili malalis, dili kapugnan, makita mo taliwan ning kalibutan. So ang mga nabilin ato gyud nga ipahaluna sila nga dili magkagubot tungod laman sa mga kabilin, labi na kayutaan. Ipahaluna na ha. Siguro nimo nga silang tanan angay ug way usa nga magreklamo kay imong gipaluna ang imong gikabilin kanila. Anya ni ay nindot nga example, akong amigo. Tuana ni una na kay gauna-una man. Iyagyong gipahaluna ang iyang mga kayutaan. Sana naghigda na siya, o naghigda na ba, katong senior, iyang gitawag yung mga anak, paminaw mga anak, na ako itugon kaninyo. Ingon po ilang mga anak, unsa man natay, mga anak, kanang yuta sa atong likod, ayaw ba yan na ibaligya, ha? Kanang yuta, nga nasa atong likod, ayaw ba yan na ibaligya? Oh. Sagbat na yun itong iyang kamagwangan. Yun siya. Naon sa katay. Manong ibaligya magud ng yuta na sa likod. Nga dili man na ato tay. Ingon ang senyor. Maobitaw nga ako mong gipasidanan. Kay mahilig ra ba mo mamaligya og yuta nga dili inyo ha. Ayaw na ibaligya, kaya dili na ito Mao di ay. Sige. Ito pa imang naman na mga anak ha. Ayaw mo pa maligyag yuta nga dili inyo ha. Mapriso ka. Okay. Ano mga higala, di naging kapugnan. Iabot na kita sa oras. Nindot punta, yaw-yaw. So, mga palangga, mga senior citizens. Hoy, amping baya kanunay ha. Taas pa, daghapang mga katuigan ang ihatag. Ang ginawa ba? Napay daghang buluhaton nga iyang ipabuhat ka na to. So, amping ta kanunay, atong kalawasan. Atong health,
atong kahimsog, huwag pabayaan, ha? Oh. Kaya napay daghang katuigan, ihatag ni Lord na to. Oh, naapa siya assignment nimo. Kita, mga senior citizens, ipaabot ta aning katuigan tungod kay napay assignment ang Ginoo alang ka na to. So, babay una, no? Babay. Hangtod sa Sabado pohon. Oh, salamat kayo. Kanya, akong pasalamatan, of course, akong partner. Adkit nga partner, Way Kaluya. Sa among main studio. Si Engineer Ronnie Ampo. Salamat, Engineer. Okay. Nga, salamat tanan. Woo! Salamat. Ini si Fred Amora. Sa kanunay, nagahandom kaninyo. Salamat. O ginatunta ang susunod Sabado. Ubanan ako ninyo ng atong tulumanon, 11 to 12. Happy hour sa senior citizen. Bye-bye.